Okay, nag-record na ko, nagsuot og helmet. Try na to sunod og kanang ay mic para Hello mga kaunggoy o inday. What's out tanang mga men. Nanaputay bag-o karong i-unbox. So, kini siya. Muna na itong bagong i-unbox ron. Kuhan po ni cellphone holder. Cellphone holder po ni. Pero naana siya sa helmet ibutang. Ha? Naana siya sa helmet ibutang. Oh. Nagkantidad ni siya o baratuhon ra $188 shipping. I-open na nato mga undoy o kainday ha. I-open na nato. Murag walay gunting, so kamuton na lang ako ha. Di na ako ipakita ang details kay bawal daw ipakita. So anaw na lang. Magdulaan. Charang! Diara! Gwapo kay siya. Mura og sudanan og sudanan nag-brep sa bench. Okay, nag-order ko ni para i-try na to pod sa helmet na naman ta atong body na napunta sa motor. So sa helmet napunta. Okay, color ito akong gi-order. Oh, dara. Beautiful po siya ay. Okay po siya quality ay. Mura po mahalon. Oh. Siya. Ayun, naikauban. Lock. Wala na rin ko nag-order sa iyahang katong si tawag ka to. May uban na ni huso-huso na wala na ko nag-order itong butangan na kay naan naman ta itong pumiro na to, so ibalhin lang na to, di ba? Ato na lang ibalhin. Okay kani siya ba? Dayon ato ning i-install sa helmet unya ha. Di kuman na to bio ane. Baratuhon ra siya ay. Baratuhon ra kayo og porma. Na. So, atong i-demo sa helmet. Okay? I-demo na to sa helmet. Bali akong helmet is Zara, si Ibo. Ato na isulod dire na to na ibutang. Bali na ni siya guide siguro kay naka-design siguro na nga naanay putanganan kay na naman siya buho dira o kana. Buho o buho dire. Na. Kita ra. Dara. Oh. Nagbuho deh. Okay kaya nagbuho. Ato ni siyang isunod dire. So pormaho na to niya ha. Ato iusap ang angle. Okay? Stay tuned. Ni siya mga men. Kaundoy ako na siyang gitaot kay lisod magayo magtaot kung i-video na ako kay wala ko'y holder sa nako'y holder pero dili man gud siya ma-sight, so ako na lang siyang gitaodan. Bali ang pagtao diyan unahon ni mo ni siya suksok dire matangtang man ni siya ha, suksok ni mo sa dira dayon mo rin na siya na siya ay kana. Yan katong duha dire sa ubos. Kini dire nimo siya isuksok. Na suksok nimo siya ning bangag dire. Dayon. Mo na yang itsura. Isuksok na ko mo na siya. Pasulod naman siya din lock, sulod lock. Uktan din nimo. Dayon nimo nang taguan kung di ka gusto magbitay. Pero na uban na ni, butangan nilag microphone katong sa cellphone, pero nya na lang siguro na ko i-set up
kung naanato ko ang para suksok dire kay tos balay na bilin ako sa butangan para butangan sa cellphone. Mo na yang itsura mataklob raman. Okay kayo. Okay mga men. Nabutangan na ako og cellphone holder ato ning i-try karon sa pagpadaga na to karong adlaw ug unsay iyang nindot nga kwa. So ato ni sulayan ron ha. Pero wala say mic kay wala pa man ko'y cellphone mic. Sige. Okay, nag-record na ko, nagsuot og helmet. Try na to sunod og kanang mic para okay kayo. Hanap pulis siya, manginakop. Merapot, saka helmet ko. Yeah! Lupong, mumek, utan na be, munggos, o lauoy, sa isa, mamabayad. Apilan o kinilaw. Panday, sinugba, kinilaw, no?
Okay, mga kaundoy ug inday, mauto siya ang atuang padagan sa brum-brum. Say, yang kuha, kung kini ang atuang gigamit. Na cellphone holder sa helmet. Mount nang daw na, mount sa cellphone o helmet, cellphone holder. Dayon, kay wala man tayo ikapalit o GoPro. Tay budget, kini lang sa akin, naman tayo cellphone, pwede na ni, mag-vlog. Ang wala lang nako makuha na ni is katong yahang mic sa headset. Pwede ra daw to siya gamiton. Pero, kinahanglan ta mo download og apps katong gangalan og open camera. Oh, patron ko open camera. Kay mao daw toy na ay setting dito nga maggamit nimo siya ang cellphone nga headset mic nga katoy mong gamiton kay ang sa tuang cellphone manggod wala siya setting nga mahimo siyang recording ba nga dito sa headset magamit. So kinahanglan ta atong apps nga open camera para ma-record ang atuang ipangyaw-yaw. Dire ra ta mag istorya butangan na to ra, installa na to ra pohon. Kung nakakita na kog headset nga wala na gamita. So, kung naamoy ika-comment, ika-suggest, palihog na lang ko o comment dire sa ubos. Kamu na'y bahala, kay kamo may gadala sa inyong account, it's up to you. Alright! Dayon, kung muhawa na ka, exit na ka, gisuma na kaglantaw kung dagway, lihog na lang ko, like, subscribe, okay? So, maayong gabi naman ron. Maayong gabi sa tanang mga undoy o inday. Bilabihan na sa mga tanang mga men. Wash out mong tanan, ha? Kamu mga men, wash out mong tanan. Okay? So, di na ako tason. Diyan dito pagpalong, be? Siganog mata. Siganog mata.